Gibiyaan na kasi mong mama. Pila mo kabuk magsuon. 5. Aman imong magsuon ron uban. Nagsuon uban. Tulo kay baligya sa akong mama. Gibaligya ang tulo sa imong mama? Sure ka? Nakabot kay kabaligya sa agriya. Papat na akong tambal sa akong tatay. Pat na akong bugas. Dang! Isa man na imong baligya? Agre. Agre? Butang sabi. Tagpila man na imong agre? Ha? 25. 25? Ano ikaw may nagbaligya na? Haman na imong mama? Bibiyaan naman ko. Gibiyaan na ka? Imong papa, haman? Bibiyaan na po ko. Gibiyaan na po kasi yung papa. Asa man ka nagpuyo karon? Sa akong tatay. Sa imong tatay? Ngano ikaw may nagbaligya na? Nasakit na na ang tatay. Nasakit ang imong tatay? Ibutang sana. Dali ara. Ya. Nasakit imong tatay mo nang ikaw nagbaligya na? Nag-eskwela pa ka? Nganong nabsin man ka? Ang bugas. Wala mo ibugas? Nang nabsin ka? Munang nagbaligya na lang kag-agri para makapalit kag bugas. Nya napad yung mong tatay. Unsa may sakit sa imong tatay? Hubak. Hubak? Kamo na lang duha na bilin sa imong tatay karon sa inyong balay. Nakabot kay kabaligya sa agriya. Papat na akong tambal sa akong tatay. Pat na akong bugas. Nanin kamong tagbaligya kag agri para makapalit lang kag bugas ug tambal sa imong tatay. Tagpila pud na imong agri? 25. Tag 25. Imuha nang kaugalingong agri. Dili. Aw kibali nag-angkat ra ka. Tagpila man pud mo anak tagaputos? 25. Tag 5? Tag 5 ra ka na. Pila man na kabuok? Unom. 30 pesos. Di man na maigo og palit og bugas. Balik na po kaya ako mahulog niya. Kung mahurot na. Nya musuroy na po kag balik. Nganong wala na magakita sa imong mama? Ibiyaan man ni. Gibiyaan na kasi imong mama. Pila man mo kabuk magsuon? 5. Aman imong magsuon ron uban. May igsuon uban. Tulo kay baligya sa akong mama. Gibaligya ang tulo sa imong mama? Sure ka? Sus, Ginoo. 5 mo kabuk magsuon. Ang tulo gibaligya sa imong mama. Tinuod imong istorya? Nganong gibaligya man sa imong mama ang imong igsuon lang? Wala ka kabalo. Mga pila pa may edad gibaligya sa imong mama? 5. 5 years old. Karon wala nakakabalita og asa imong mga igsuon karon. Ha? Na ay isa sa akong mga klase ng dalin. Oh. Ano po, di baligya ba? Kaya ang dogi pa, di baligya pa sa akong mama. Anduha gibaligya sa imong mama. Aw kibali dili tulo ka igsuon ang gibaligya sa imong mama, anduha ra. Basta di baligya ang isa. Masing gibaligya na pud ang isa. Babae. Babae. Kisa may kinamagwangan ikaw. Ginoo, pila edad mo karon? 13 anyos. Wala nakakabalita og asa na imong mama karon. Wala nakakabalita. Unsa may trabaho sa imong tatay? Sama ko siya bukit. Nya karon ni nang libod na lang ka kay tungod imong tatay gihilantan makapalit ka og kuan, tambal. Bilib ko sa imong nga pagkabata ba. Unsa na may grado nimo ron? Grade Grade 4. Wala na jud kay balita sa imong mama. 4. Wala. Imong papa wa po kay balita. Akong tinuod na papa to sa Davao. Tapos sige kami niya si mama. Tapos isang tinuod na kayo ng papa kay taga Davao. Tapos ang isa namatay na lumos. Nalumos ang imong tinuod na papa yun. Akong tinuod na papa taga Davao. Oo. Kinsa man tong nalumos? Akong papa sa akong kambal na mangod. Okay, bali, lahi-lahi mong papa. Dili day mo ingon nga 5 mo ka magsuon. Pila mo ka magsuon? 5? 5 mo ka magsuon. Isa ray amahan. Dili. Lahi-lahig amahan. Oo. Pamanagikan nimong agre? Bukit. Sa bukid panagikan? Sus, Ginoo. Gusto jud ka mo eskwela? Makahuman kag eskwela? Unsa na grado kay nimo? Grade 4? Ampo lang kas Ginoo kanunay ha. Bilib ko sa imong nga pagkabata kay manuroy gud ka, babae kang buhat, ba di ka maulaw. Kaya para mabuo mini tatay. Ako man po tabangan si tatay. Karon lang na nakaihalin. Wala pa. Wala pa kay halin. Ulan na ra ba o? Ani na lang ha. O tagaan ta lang kag kwarta o nya uli na lang sa inyo ha o. O ipalit na nimo bugas ug tambal sa papa o. Dawa ta. Kay ulan na o. O na pa o. Kani o. O
Oh. Ay, na pa. Ipalit pa po na. Oh, tambal siyang papa. Oh, na pa, oh. Sige. Oh, salamat. Pasalamat ito sa Ginoo kanunay, ha? Nga ulan naman, layo pa tong inyo. Kaya mo saman, manakaya na lang ka. Ha? O sige, maurot ako kay ulan na, oh. Sige, ha? Salamat kaya pagkait na akong tambal sa kutay bigas. Aski lang ka wala. O sige, sige na ka, kay ulan. Sige, pasan na imong kuan. Sige. Ha ba magkapadulong? Digtuwa ka padulong? O sige. Salamat lang. O sige, salamat sa Ginoo kanunay, ha? Kaluoy po ni bataan ay sugalyanon sa kinabuhi.